ni ABC President Eduardo Quezon mi question sa paghimo sa asawa sa mayor nga chairperson sa Lapu-Lapu City Fiesta Executive Committee. Ania ang report. Subling gibarugan ni ABC President Eduardo Quezon nga ang Lapu-Lapu City Fiesta Executive Committee ang in charge sa gastuhan sa ABC Night ug dili kinikuhaon sa pondo sa ABC. Kahinumduman, no-show sa ABC Night niadtong Martes si Quezon apan iyang giklaro nga wa niya didi ang ubang mga kapitan sa pagtambong. Kaming mga kapitan magdalamig amuhang mga pagkaon sa kada among barangay nga sufficiente ra pod sa among gida nga tao. Unya mudugang ra pod na ang mayor kung sa ikadalit niya nga mga pagkaon o ilimnon. The chairman of the Knights and Benefits, Dr. March Mandal, sent a formal letter, invitation letter to the ABC president. Pero wala lang gyapon. It is because ang plano nila di gid sila mag-ABC. Matod ni Quezon, nabalaka siyang makwestiyon sa Commission on Audit ang pag-approve sa konseho sa 3 milyones pesos nga financial assistance sa dakbayan ngadto sa Lapu-Lapu City Fiesta Committee diin ang chairman ang asawa sa mayor nga si Cindy. Kung inyong tanaon sa COA, ang mayor mohatag og financial assistance sa Lapu-Lapu Fiesta Committee diin ang chairman ang asawa. It been a practice from the previous administration nga mangayo og hinabang, muhatag og hinabang ang syudad without any accreditation. Since dili man pwede nga ang imong membro sa pamilya mo'y mahimong chairperson. That's why they made a board of resolution ilang gi kanan nga nauyunan nga napili nga pagka-chairman sa board is si Abet. We want them to protect the mayor. That's why it was changed. Si Quezon may presentar og dokumento diin signatory si Cindy Chan isip chairperson. Samtang may dokumento usab nga gipakita si Chan nga wa malakip ang pangan sa iyang asawa nga si Cindy. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Besdak.